Hello, Dailerma. Aligri. Ala, sorry. Kumusta maning akong amiga, uy? Dugay mo ka nakita. Dugay na gyud taon. Akong pinanggang amiga sa Aberdeen. Hello, Daitis. Nag-video-video ko pero wali ni live. Video ra. Dili mo to nagpa-picture si ko ani Gabriel. Nindot kay inyong bahay dayo eh. So, kagikan. Sa Seafood City nagpay ko kamunggay ya mang dili mo ko padadon hapit ako sa amo. Ayaw lang. Astang isda ug ang shrimp ako na lang hapit sa amo kay madaot unya sa sakyanan. Akaw na day. Holo nya na nagdako ko an. Nagdako ka ng bunlis nga danggit. Ay, pero Kani ba? Kani Ang kulami anak day. o kanang tabliya day. Di na gikan. Tanaw sa Bantayan Island. Wow, kulami gaya. Tabliya. Na magkuanta. Magluto ko. Wa ay nagtrabaho din alas 6 buntag nagtrabaho na. Si Andrew. Di mada ako na lang. Sige ra. Mama sa Janda. Si Jota dito sa ano sa Ang haon na mo. magkito sa garage. Sus, bakuha mo na niya kay si Inday. Maghimo ko na mi og kaan YouTube channel na Bisaya Made in Washington. Unsa to mo to? Made in Washington? Bisaya made in Washington. Mo lagi na siya may produce. pero buyag nyo ay basta Aberdeen mo ano sa Aberdeen taon na. Asa na break karon? Pilipinas apa? Pilipinas apa Ako na lang. Amerika man ni, Washington. Oh, ako ta. Matuman niya ang gugugot. Awa na kan ni puyo sa Aberdeen. Wa na. Ay imong bayan to imong gibaligya. Masunog. Nasunog niya karon ang wa ni kuan tukod og balay. Wa na. Hala kanugod sa lugar no. Ang biya anak ko. Tapo kasama ko. Wala ni anak nimo ni pulingan to. Wala. Kuna ni butang ngari day. Siya. Ay. Nikis na ako. Hello. Hi little guy. Muka. Diyan nga niya? Muka. Muka. Hi Muka. Muka. Ay kaligri. Wa na di ay kanugod sa imong balay nga to. Eh, ang lugar ba? Ngayon tan ko tanan. Kalimtanin mo tanan. Dito ba to dool sa may bridge? Oh, tuman. Di ko kalimot katong bridge nga mag-open-open yan. Namo dito sa ubos. Kaanugon sagna. Eh. Day, there mga. Ito ni Usman.